dungog sa atong mga kaigsuunang OFW nga nanimpad sa laing nasod alang sa ilang pamilya o mga mahal sa kinabuhi. Bagong bayani. Padayon ang takaroon sa tampo nga gipadaka nato gikan sa atong sukin ti paminaw nga nagpatawag sigan nga Rosalie. Nauli ko gikan sa Singapore human sa una na kong kontrata nga balik tulo ka tuig. Nasayran ako nga naanay laing babae nga akong kaning kalibin nga si Jonard. Akong suod nga amiga kaniadto sa high school. Ang maong babae, si Ebet. Dako kayong supak, sila si mama ug papa kang Jonard tungod kay badlungon malaki. Way trabaho ug nagsalig lang sa ginikanan. Pinaagi kang suwarding ang suod kay nako nga higala nga usa ka bayo. Nakita gyud mi ni Jonard sud sa usa ka motel. Nangayo sa pasaylo, panlapian ning lipaya sa diyang giingnan ako siya nga akong bawion. Wa na'y nakapugong panako netong hikayuna. Giangkon ko na nga ako mo'y tag-iya ni Jonard. Nagalalis gud mi ni mama ug papa kay gipaglaban na gud nako ang dakong gugma ko kang Jonard. Apan ayaw po mo kalain kung may mga tambag mo na ako nga akong i-reject. Si Rosalie? Dili tungod kay wa na ko'y respeto o pagtahon ninyo nga ako mga ginikanan. Kung dili, tungod kay ni ako sustong pangidaron. Aron mo desisyon alang sa akong kaugalingon. Gilantaw man lang gununta na mo ni mama ni mo ang imuhang kaayuhan, day Rosalie. Apan kung maunay mo pagtuo nga mas bugat na mo, ang pagtuman si mong kaugalingong kagustuhan, wala na may mahimo. Pa, dili naman kukubatang gamay nga mag-agad na lang gid kanunay o ginikanan. Makapahiubos ka. Oh. Pero husto ka. Na nakasustong edad. Kung may kaugalingon ng panghuna-huna o desisyon. Paguryo. Apan hinumdumi ka nunay. Nga kung simba ko mapakyas ka man sa imong gilauman, kaming imong mga ginikanan mo ilabing unang masakitan. Pasaylo ako ninyo, Paguryo. Matikang. Pero gimahal na ko si Jonard. Wa ko'y nakitang bati sa iyang pagkatao. Kundi ang dako na kong gugmaalang niya. Og kaya na kong ipaglaban kini pagbatiya. Bisan pa og ang tibuok kalibutan pa, maoy mamahimo na mong babag. Si Jonard. Hello, Jonard, palangka. Buset! Nagkauli ka day mo? Oh, kinsa ka? Ayaw ko ging naana, ha? Malinti ano niya ka na ko? Ayaw ko kadlok ka. Kay wa ko mahadlok ni mo. Og di ko ka maong mahadlok kung mauni traidoran. Oh, Ibet? Ikaw ni? Ha? Maayo kay nakaila ka. Oo, ako yung tao ni. Ang gipoli ni Jonard ni mo. Pero karon nga nauli ka nakagikan sa abroad, nagsamok-samok as malipayo na ang takay nung panagtipon. Ha? Wow, ha? Sigurado ka nga malipayon kaayo ang inyong relasyon ni Jonard? Buset! Ha? Labaw pa kang bullshit, Ibet! Katol lagi kayo na diha? Ha? Di ka bayo magkaglaki nga nanay laing tag-iya og dili na ikaw? Uy, kalma lang, girl! Tingali pa yung ikaw ang nikatol kay gisurikbot ni Mos Jonard. Bisag nahibaw ka nga ka-live-in ako siya. Og nagkalagyo lami kay nanarbaho ko sa Singapore. Katol ka kang bayana ka! Ikaw ka giron, bogo!
Giisog kayo? Gibali pa hinuon nimo ang sitwasyon nga giilogan ti ka, ha? Ako ni tag-iya ni Jonard human mo siya biyai kay nilarga kas laing nasod. Oy, gaga! Wa ko makigbuwag niya, oy! Gani, kundi pa kabogo, unta nasayod ka nga wa ko'y palta sa pagpadaan niya matagbuan o kwarta? Aron na siya magamit kay wa sa trabaho? Unsa? Bayran ti ka, Beth. Palayo lang ni Jonard kay ako may tag-iya niya. Ako na siyang bawion gikan nimo. Mawa lang si Ibet sa iyang kinapuhi ug masulo na nako siya. Bayran ti ka og 50,000. Biya og palayo sa kinabuhi ni Jonard. Okay, sige. Ako nang dawaton. Dako na ka nagikatabang nako kay naam sa ko'y pangandoy kinabuhi nga gusto ko mahatagan sab katumanan. O sige. Ugma dayon. Kuhaon ko ang akong hinipusan aron ihatag nako nimo. Basta palayan lang nimo si Jonard. Halre! Mao di ay man girl no? Gisus giusi ka nimong imuhang savings tungod lang sa imo papa dear. Ay, Sos! oh, cute swording. Ingon anak gyud ko mahigugma no. Wala no? Hindi mahal ako si Jonard. Maong gusto na ko nga ako lang siya. Og solo ko siya sod sa tulo ka buwan nga ni ako sa Pilipinas swording. Mubalik pa kag Singapore. Human unya sa tulo ka buwan. Tungod kini higayon na Jonard. Para sa atong kaugmaon na sad mo ay gusto na kong tiguman aron makapangandam palangga. Unya, ako. Ha? Huwat na po kog pila ka tuig. Duha, tulo, upat. Tulog yapon ka tuig palangga. Sige na, please. Rosalie, palangga. Ayaw ka balaka. Magpadabitaw gihapon ko ni mong binuwan nga imong magasto-gasto. Oh, Hadublihon unya na ako, promise. mo ba? Oh, Basta baya ha? Mag-expect baya ko ha, palangga. o lagi, palangga. Di mo kiti ka pasaktan pa. Love kit ka ayo ti ka, Jonard, palangga. Love masakit ka, palangga. Ay, mas labing maayo nga hapit ka na day mo largag balik sa Singapore. Mas labing maayo. Mas labing maayo. Mao ka na day. Maayo noon. Nahibaw ko kung sa'y naakaroon sa inyong nauna ni Mama Tikang Pagoryo. Oh. Day Rosalie. Sultihan ta lang mo. Nga bisag unsay mahitabo. Andam na kong ipaglaban ang akong gugma kang Jonard. Unya, makaandos na ka na sa Junard. Nga di mangita og kalipay sa laing babae so anang tulo ka tuig. Bahala siya. Basta kay kami paghihapon bisag magkalagyo ay mi. Og another 3 years na pod swarding. Lai ba yato mama girl ba? Mm. Asa na karon nato si kato si Ibit no? I don't care og asa na siya karon swarding. Ang importante nga dituman siya sa among gikasabutan. Bugti sa nadawat niyang 50,000. Wala no. Luoy ba yapod kay siya girl? Pero sa naman, na naman ka nga ni claim kan Junard. Ikaw pa yung kahit tag iya, halago.
Swarding, lalisunon pa pagod di ay na, ha? Well, sa bagay, mas nahibaw ka kay namo kay ikaw man kay naka-abroad, girl. To, daoro yun. Wala no. Paghilom, oy, Swarding. Inig, larga o niya na ako balik sa Singapore ba? Anira ka po yung aning apartment, ha? Ako rin bahala sa abangan ini. Unya, nahibaw na ang imong ginikanan ba ini? Wa pa na ako sila sulti. Pero, sa kadaghang mga marites o mga marisol sa palipot, sigurado gid ko nga naunhan ko nila pagsulti nilang mama o papa. Kontra ra ba kay kunila, palangka? Ay da, pasagti sila, uy, palangka. Ginikanan tuod na ako sila, pero ako may nagdasa akong utok. Na ako'y kaugalingong desisyon alang sa akong kaugalingong kinabuhi. Salamat ha, palangga. Mahal gud kay kunimo, no? Mahalang gid kaayo ti ka palangka. Naalang gid mo magtuyok ang akong kalibutan. Gisagpa ko ni mo, ma. Tagsara ka makakita na ako nga masuko ni mo, Rosalie. Pero ni sobra ka na! That news is brought to you by Neozep, ang mabilis sa sipon at Center, Jose Martinez Building, Rome 302, 3rd floor, Osmeña Boulevard, Cebu City. Mahimusad nga inyo kining ipada sa DYHP Cebu, Broadcast Center, Capitol Site, Corner Iscario Street, and F. Ramos Extension, Cebu City. Og sa bagong email ad, bagongbayani_612@yahoo.com.ph. Kining sugilanon gisuwat sa radyo ni Marvin Sanchez Caballero. Ugubos sa direksyon ni Cecil Daniusos Cabrera. Spinner, Randy Tayat. Editor, Lloyd Gabiana. Soundman, Aldwin Nacorda. Kini si Priscilla Raganas, sumiingon. Hangtod sa sunod kayon, dagang salamat sa inyong pagpaminaw.